6. Busa si Tobias ug ang anghel nang lakaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Unya mipahulay sila sa tampi sa suba sa Tigres. Si Tobias nanaog aron maligo didto sa suba ug sa kalit lamang usa kadakong isda ang milukso gikan sa tubig ug misulay pagtukob kaniya. Nakasinggit si Tobias ug ang anghel miingon kaniya, "Dakpa ka ng isda ug ayaw buhii." Busa gisignit ni Tobias ang isda ug gibarangad to sa tampi. Giingnan siya sa anghel. Disdisi ang isda ug kuhaa ang iyang abdo, kasing-kasing ug atay. Dad-a kini kay magamit kini nga tambal apan ilabay ang tinai. Gihimo ni Tobias ang gisulti kaniya sa anghel. Unya iyang giluto ang isda. Gikaon ang usa ka bahin niini o gibulad ang ubang bahin aron madala nila. Ang duha nagpadayon hangtod nahiduol na sila sa Midya. Unya nangutana si Tobias, "Azarias, higala ko, unsa mang mga sakita nga mamaayo nining abdo, kasing-kasing ug atay?" Mitubag ang anghel, "Ang kasing-kasing ug atay mahimong sunugon ug ang aso niini gamiton aron paasuhan ang tawo nga gisakit o sa usa ka demonyo o daotang espiritu. Diha-diha muhunong ang pag-atake o kadtong tawhana, dili na gayud sa mukon pag-usab. Magamit nimo ang abdo sa pagtambal sa usa ka tawo kanang mga mata, gitabunan sa usa ka puti nga habol-habol. Ipaghid lang ang kini sa iyang mga mata ug huy pa ang habol-habol ug makakita siya pag-usab. Sa pag-abot nila sa Midya ug nagkaduol na sila sa syudad sa Ekbatana, si Rafael miingon, "Tobias, higala ko, karong gabi adto kita maabot sa balay sa imong paryente nga si Raguel. May bugtong siya nga anak nga babae nga ginganlag Sara, og tungod kay ikaw man ang labing suod niyang paryente, aduna kay katungod sa pagpangasawa kaniya. May katungod kausab pagpanunod sa tanang kabtangan sa iyang amahan. Siya usa ka batan-on nga babae nga buutan, mantigo og maanyag kayo og ang iyang amahan usa ka maayong tawo. Karong gabi makisulti ako sa iyang amahan og ipamalay ko ikaw og musugot gayud siya nga ihatag ang iyang anak aron mahimong imong asawa. Unya sa pagbalik na nato sa inyo gikan sa lungsod sa Rages, atong himuon ang kasal." Si Raguel dili makabalibad sa pagpakasal mo kaniya ug dili siya makahimo nga minyoon siya sa laing lalaki. Kung iya kining himuon, angay siyang silutan sa kamatayon sumala sa balaod ni Moises. Nasayod siya nga ikaw lamang ang adunay katungod sa pagpangasawa sa iyang anak ug sa pagdawat sa kabilin, busa sunda ang akong tambag. Si Raguel ug ako maghisgot niining butanga karong gabi og hikayon ang imong kaminyoon kang Sara. Sa pagbalik nato gikan sa syudad sa Rages, ato siyang dadon sa inyo." Si Tobias mingon kang Rafael, "Azarias, higala ko, nakadungog na ako mahitungod sa 7 kaunang bana ni Sara o sa ilang kamatayon sa gabi sa ilang kasal, sa wala pa gani sila makahigda. Sumala sa sugilanon nga akong nadunggan, gipatay sila sa usa ka demonyo nga nahigugma kang Sara. Wala niya unsaa si Sara apan gipatay niya ang matag tawo nga buot muduol kang Sara. Nahadlok ako ni anang maong demonyo. Bugtong akong anak ug kun mamatay ako, ang kaguol magdala sa akong mga ginikanan ngadto sa ilang mga lubnganan. Wala gayud sila'y laing anak nga mulubong kanila.
Mitubag ang anghel, nalimot na ba ikaw sa mga tugon sa imong amahan? Nagtugon siya nga papangasawon ka o usa ka babay gikan sa imong kaugalingong tribo. Busa pamati pag-ayo sa akong isulti kanimo. Ayaw kabalaka mahitungod sa demonyo. Pangasawa si Sarah. Nahibalo ako nga karong gabi motugot si Raguel nga mangasawa ka kang Sarah. Sa pag-adto nimo sa lawak nga higdaanan, dad-a ang kasing-kasing og atay sa isda og ibutang kini ibabaw sa nag-aso nga insenso. Aron ang baho mulukop sa tibok lawak. Sa pagkabaho niini sa demonyo, mulayas siya og dili na gayod magpaduol kang Sarah. Apan sa dili pa ninyo buguson ang kaminyoon, kamong duha kinahanglang mubarog ug magampo sa Ginoo sa langit aron maluoy siya kaninyo ug magbantay kaninyo. Ayaw kahadlok. Si Sarah gituyo nga maimo sukad pa sa sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan. Luwason mo siya gikan sa demonyo ug muuban siya kanimo sa inyo. Ikaw ug si Sarah hatagan og daghang mga anak nga imong higugmaon ug maayo. Busa ayaw kabalaka. Si Tobias namati pag-ayo sa gisulti ni Rafael kaniya. Unya, nagsugod ang iyang paghigugma kang Sarah. O naghinam-hinam siya sa pagpakigminyo kaniya.